Mga Panultihon, Kapitulo 25. Dugang panultihon ni Solomon. Ania ang dugang nga mga panultihon ni Solomon nga gikopya sa mga tinugyanan ni Ezekias nga hari sa Juda. Pasidungga nato ang Dios tungod sa mga butang nga iyang gililong og pasidungga nato ang mga hari tungod sa ilang mga pagpatinaw. Dili gayod nimo masayran ang gihuna-huna sa usa ka hari ug dili nato matugkad ang iyang huna-huna sama kini kahabog sa langit ug sama kalalom sa dagat. Himuang lunsay ang plata aron ang taong batid sa pagkulit makahimo gikan niini og matahom nga butang. Ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag og ang kagamhanan niya maila sa iyang pagkamakiangayon. Inig-atubang mo sa hari, ayaw ipresentar ang imong kaugalingon. Mas maayo pa nga hangyoon ka sa pagdawat sa taas-taas nga katungdanan kaysa sultihan ka sa paghatag sa imong dapit ngadto sa usa ka tawo nga mas importante pa kay kanimo. Ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Unsa man unyay imong buhaton kun may laing saksi nga makapamatuod nga nasayop ka. Kun ikaw og ang imong isigkatawo dili magkauyon sa inyong huna-huna, husaya ninyo kini, tali kaninyong duha, ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan. Tingali unyag, may makabalita bahin ni ini, ug ikiha ka, ug maulawan kapag ayo. Ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon, sama sa dayandayang bulawan diha sa butanganan nga plata. Ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasinatian ngadto sa tawo nga buot mamati sama kabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alahas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya sama sa bugnaong tubig taliwala sa kainit sa ting-ani. Ang mga tao nga musaad ug mga butang apan dili mutuman niini nahisama sa mga panganod ug hangin nga wala magdalag ulan. Ang mapailubon nga pagdani, makadani bisan sa hari ug ang lumo nga sinultihan mudulot sa kabukugan. Ayaw pagkaon og dugos nga sobra sa imong gikinahanglan kay musuka ka raman sa kadaghan sa imong makaon. Ayaw pagpunay duaw sa imong silingan, kay tingali unyag pulan siya o kasilagan kaniya. Ang tawo nga musultig bakak batok sa iyang isigkatawo sama sa makamatay nga espada, puspos o talinis nga udyong. Ang pagsalig nga to sa tao nga dili kasaligan panahon sa kalisdanan sama sa pag-usap ginamit ang daot ng ngipon o sa paglakaw pinaagi sa nabakol nga mga tiil. Ang pag-awit alang sa tao nga anaa sa kagulanan sama ra sa paghukas sa sapot sa tao panahon sa tingtugnaw o sa pagbutang og suka sa usa kasamad.
Kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kung giuhaw, paimna siya. Kaysa ingon, maulawan siya pag-ayo og gantihan ka sa Ginoo. Ang paglibak naghaling sa kasuko sa mga ang amihan nagdalag ulan. Maayo pa nga magpuyo diha sa kisami kaysa makigtipon sa asawa nga tagawtawan. Ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom ug bugnaong tubig kun uhawon ka. Ang taong matarong nga mutugot lamang sa buhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutangag hilo. Dili maayo ang pagpalabig kaon og dugos sama nga dili maayo nga magsige ka og padayig. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, mahisama ka sa usa ka siyudad nga walay paril og sayon rang atakihon.